This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo man naa kaninyo. Mga igsuon angay ug mataro nga ato ang simbahon atong daygon ug pasalamatan ang Dios nga makagagahom tungod kay karong adlaw gihatagan kita niya og gasa sa kinabuhi, gasa sa maayong panglawas, gasa sa pamilya o gasa sa pagtuo. Busa atong ihalad ning santos nga misa, uban sa ato ang tagsa-tagsa nga mga katiyuan, pasalamat ngadto sa Dios. Ilaki pusab nato sa atong mga pag-ampo sa luning santos nga misa, ang atong mga kaigsuunan nga gisaaran nato nga iyampo, ilabi na sila nga nagmasakiton ug nawad-an sa paglaom. Iyampo sab nato ang ato ang mga kaigsuunan nga anaa in town sa tagsa-tagsa nga panimalay ug wa makaygayon sa pagsimba karong adlaw. Ug padayon usab kita sa pag-ampo alang sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sila nga nahikalimtan. Mga igsuon aron mahimo kitang angayan sa pagsaulog ning santos nga misa, hinulsulan una nato ang atong mga kalapasan. Akong kasalanan sa walay paglimod, isugilon ko sayod naman hiningalaw.
Kaluyan o takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaan. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, ug magdala ka namo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariyuban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nasayod ako sa ilang binuhatan og huna-huna. Og moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran og katawhan. Manganhi unya sila og makakita sila sa akong gahom, og magbutang akog ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila. Ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, og ngadto sa Tubal, og sa Gresya, og sa mga pulo nga atua sa layo, nga wala makadungog sa akong ngalan, og makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran, og dadon nila gikan sa tanang kanasuran
ang tanan ninyong kaigsuonan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila sa mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid. Ang Jerusalem nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila nga rikanako ingon nga mga halad nga mga Israelita didto sa templo sa Ginoo sa ilang halad nga pagkaon sidulod sa limpyong sudanan. Himuon kong mga pari ang mga Levita, ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod. Imaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang palitan. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato. Ug ang kamatinudanon sa Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Nalimot ba kamo sa makapagdasig mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak. Anak, ayaw isipa nga diyutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon ka niya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug latuson ang tanan nga iyang gisakop, ingon nga mga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo, ingon nga kini, gikan sa inyong amahan, kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastiguhon sa iyang amahan. Kung kastiguhon kita, masubo kini kanato, inay makalipay.
Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong, o ganting malinawon. Busa ituboy ang huyhoy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subaya ninyo ang tulid nga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan o nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay rabay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang Pangulo sa panimalay o sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga mag-ingon, "Sir, ablihi in town ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon og miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa inyong ipon. Inigakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga bot gikan sa sidlakan o kasadpan o gikan sa mihanan o habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Ari lang ko diri barog kay maigo man sa microphone kay murag mubo ra didto. Karon ika-kauhaan og usa nga Domingo sulod sa ordinaryo nga panahon sa atoang simbahan. Siguro nabag-uhan mo sa dagway sa nagsaulog sa Santos nga Misa
tungod kay supposedly this would be the time of Father Jasper. No? Since Father Jasper is transferred to Naga, so Naga ba to, no? Naga. I will be replacing him, no, in celebrating the Mass for you. Niya, na ako na-assign sa Seminaryo Mayor de San Carlos. So, bag-o lang nagbinalinay, o niya, usa ko sa inuntang po nga napilian, kunuhay. Unya, bag-usab nako ang maong environment, no? Tungod kay naanad raman ta og bukid. Gikan ko og Sibunga, and I've been 2 years in the ministry. So, bag-o pa ko nga napari. 2 years ago, August 22, rather, was our ordination day. So, nice meeting you all. Since nagapundok ta karon, sa ako nag-ingon sa unahan nga angay og atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga iyang gibubo dinhi kanato bisan tuod dili tiket kita takos o gangayan sa maong mga grasya nga atong nadawat. Mangutana ko ninyo mga igsoon. Kinsa ninyo dinhi ang gusto maluwas? Of course, kitang tanan. Ganahan mo kita maluwas. Niya, mo ni ang usa ka pangutana diya sa Ebanghelyo nga for me, highlight angay natong ipangutana sa ato ang tagsa-tagsa nga kaugalingon. Kung gusto ba ta nga maluwas? Whether we like it or not, our life here on earth has an end. Mutuo mo ana. Nga tong kinabuhi sa kalibutan na agyoy katapusan. Musugutang sa dili. Yamo ni ang pangutana after our life here on earth. Asa tapadong? Maluwas ba ta o dili? Okay, whether we like it or not, naaman ang langit, naapod ang impyerno. Mutuo mong impyerno? Tuo. Mga igsoon, kung kabantay mo diha sa ato ang ordinary life, bisan diha sa pamilya, no? Kung kabantay mo, we keep on tanaw nato, mangandam ta sa ato ang ugma. Mao na nga mo eskwela tagtarong kay aron nindot ang atong kinabuhi sa ugma. Mantrabaho ta aron maayo ang atong kahimtam sa ugma. Pero naabay usa nato nga nagunahon na unsa may ako ang ugma, langit or impyerno, kaluwasan or kalautan, kaayuhan or kadautan. Nindot ni nga pangutana tungod kay daghang mga tao sa ato ang bag-o moderno nga panahon nga nawala ning sense of sin. Mga tao ba nga dili na mahadlok o sala. Daghang mga tao nga nawad-an og pangunahuna nga aduna di ay kalautan. Mao na nga kung kabantay mo ang mga tao, daghang mga tao nga
Magkinabuhi, matag-adlaw, layo sa Dios, layo sa Ginoo. O nang adaghang mga tao nga di gyud man ang baling, nga bisan adlaw Domingo, di gyud musimba. Adlaw Domingo magtrabaho kay para sa ugma, para sa pamilya aron makakaon ang pamilya, mga anak. Mao ni ang tendency sa tao that we are focusing on our external but never on our internal disposition. Niya, mao na makaingon ta nga kung makita nato diha sa mga Facebook, diha sa TikTok, diha sa social media, daghan na gyud kayong mga tao nga nagpinatyanay, kinawatay, karon trending karon kanang gikulata, daghan kayo. Mga tao ba nga wa gyud kahadlok sa Ginoo. Wa gyud sa unahuna ang sense of sin. Mga igsoon, usahay mo ni ato ang makaingon ta ba nga mo ni ang atong kahimtang sa ato ang panglantaw sa atong kinabuhi. That we are not afraid of God. Karon bitaw, daghan kayo nga moingon nga naunsa maning kalibutan nato karon. Naunsa maning ato ang kahimtang sa ato ang katilingban karon. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo naghagit kanato nga kung gusto ta nga maluwas, kinahanglan gyud nga karon pa lang daan ato nang puy-an ang kinabuhing langitnon. Kay na may giingon sa panultihon mga igsoon, the way to predict your future is to create it now. Ang paagi kuno or ang pagtagna, pagtan-aw sa imong kaugmaon, mao ang paghimo ug pagsugod ni ini karon. Kung unsa ang ugma, nagdepende kana sa imuhang karon. Ang kaugmaon ni ining maong bata nagdepende sa imong pagpadako niya. Ug giunsa nimo siya pagpadako karon. Kung giunsa nimo siya pag-atiman, kung giunsa nimo siya pagpangga. Kung gusto tang malangit, kung gusto ta nga ang langit mo'y atong padulngan, ugma puhon, kinahanglan nga sugdan nato ni pagkabot karon. Karon pa lang daan, maninguha na ta sa pagpuyo ug kinabuhi nga adunay Dios. Adunay panahon sa pagampo, adunay panahon sa pagsimba. Kinabang kinabuhi nga adunay pakighalubilo, maayong relasyon sa uban, even the family. Kay whether we like it or not, ang sinugdanan sa kagubot sa katilingban, mauman ang kagubot diha sa pamilya. Kung gubot ang pamilya, of course, gubot ang community. Gubot gyud ang katilingban. Mao na nga nindot nga diha sa pamilya karon pa lang daan, we live a life that is heavenly. Kinabuhi nga langit nun. Ug unsa man ning kinabuhi nga langit nun? Kinabuhi nga puno sa gugma, kinabuhi nga puno sa pagsinabtanay, kinabuhi nga puno sa pagpasaylo, pagpaambit, pagpaminaway. Nanindot nga atong pangutanon kung kining maong mga butanga naa ba ni sa atong tagsa-tagsa nga pamilya. Pangutan ako ni imuhang tapad. Nana sa imuhang pamilya? Naanay ang inyong pamilya puno ba sa gugma?
Puno ba sa pagsinabtanay? Puno ba sa pagpasayloay? Or basin bag puno sa bungulanay? Hangtod karon, wa gyapon nagtingog, no? Mo na nga we cannot expect a life that is heavenly if in ourselves there is no heaven. Because heaven is intended only for those who have heaven in their hearts. Nindot kaayo nga pamaladungan nato. Kaya ang langit dili man para sa mga dautan. Kining mga dautan naa man pud sa ilahang kaugalingong padulngan. Kung karon pa lang daan nagpuyo na ta og buhat o kinabuhi nga puno sa dautan, yawanon nga mga buhat, di gyud ta mag-expect nga ugma damlag malangit ta. Mao na mga igsuon, ang atong ugma nagdepende gyud na kung giunsa nato pagpuyo ang atong karon. The way to predict the future is to live a life that is heavenly today. Ikaduha, mga igsuon, nga buot nako nga ipaambit diha kaninyo. Unsa may tumong og tuyo nga ang Ginoo kanunay man magpahinumdom kanato. Sa iyang pag-anis kalibutan, kanunay gyud na siya nga nagtudlo kanato og maayong pagtulunan. Jesus came to make us good and not only to make us feel good. Kini bitawng mga panghimangno sa atong Ginoong Hesukristo nga usahay ang iyang mga panghimangno dulot gyud diha sa atuang kasing-kasing. Tungod kay He wants us to make us good and not only to make us feel good. Mo man ni ang tendency po natong mga tao nga dili taganahan lisod-lisuron. Dili taganahan pasakitan. We don't want to make feel uncomfortable and discomforted. Because we want to feel comforted. Mabitaw na nga daghang mga tao karon are very impatient. No? Dali kaayo mapulan, dali kaayo mawad-an og pasensya. Kung gamay nga kalisod, mo reklamo dayon. No? Ano man ni Lord? Nga kada adlaw man ta ko ni simba, kada Domingo man unta ko, kada alas 3 man ta ko sa kadlawon naggrosaryo. Ya, muluhod pagyud ko gikan sa pultahan padung sa altar. Pero why is it nga ako manggihapon ning nasinati nga mga kalisod sa akong kinabuhi? Naay problema. Nagserbisyo man unta ko nimo. No? Apil man ta ko sa lector, choir, lay minister, pero nganong imo man kung gitagaang sakit, nganong gitagaan man ko imong problema, no? Tinuod dili. Tinuod, di ba? No. Many people are becoming more impatient nowadays. Yeah, many people don't know how to sacrifice. Dili kay bawo mo sakripisyo, bisag gamay. Yeah, usahay moingon ta nga taasag wali ning paria. No? Bisag naglingkod ra mo diha. Yang pari nagbarug all throughout the mass. No? Pero kinsa may nireklamo ang mga tao. Tinuod dili. No. Siguro from CCTN. Pero mo ni ako ang bunga sa kong observation in the parish. No? Yeah, siguro ato sa ning dadon sa itong pamalandong ba? Nga, we should learn how to sacrifice.
we should learn to be patient. Kaya ang Ginoo bitaw, wa man siya moanhi dinhi aron nagpakahayahay. Iyang gihalad ang iyang kinabuhi, nagsakripisyo siya hangtod sa iyang kamatayon, hangtod sa iyang kamatayon sa krus. Nga sa ato pa, inana di ay ang ato ang kinabuhi isip usa ka Kristiyano. Mora ba ni atong tendency nga kay Kristiyano man ta, magunahon na dayon ta nga maluwas na ta dayon. Automatic ang ato ang salvation. Tungod kay binunyagan ta, Kristiyano ta, unya nagampo ta, nisimba ta, mao man kasagaran nga pangunahuna sa ordinaryo nga tao nga automatic ang kaluwasan sa Dios. Ang kaluwasan para sa tanan, mabitaw na ang pulong Katoliko means universal, para sa tanan. Way gipili. Bisan kadtong mga tao nga lahi og gituhuan, lahi og gisaligan, pero ang kaluwasan nga gihatag sa Dios para sa tanan. Way gipili. Pero dili di ay inana kasayon ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo adunay equivalent of sacrifice. Loving other people. Sharing our time with other people. Forgiving other people. Mao na mga igsuon. Jesus came to make us good and not only to make us feel good. Ug ginawton ta mga igsuon nga ang atong ebanghelyo magpahinomdom unta kanato nga isip usa ka binunyagan, isip usa ka sumusunod ni Kristo nga maningkamot ta sa paglantaw sa atong ugma diha sa atoang pagpuyo sa atoang kinabuhi karon palangdaan nga puno sa gugma, puno sa pagpasaylo, puno sa pagsabot, puno sa pagpaambit. Our future can be predicted the way we live our life today. Kita ragyoy naghimo og dalan padulong sa atoang padulngan. Kung giunsa nato pagpuyo nga atong kinabuhi karon kana mao nay basihan sa atoang ugma. Kung maangkon ba nato ang langit, maangkon ba nato ang kaluwasan, or baka maangkon nato ang kalautan or ang kadautan. The way to predict the future is to create a life that is heavenly right now. Amen. Manindong palihog. Ato karong ipadayag ang ato ang pagtuo kitang tanan, nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Sama sa mga santos, makailaon ta kita kang Hesus ug mosalig nga ang Dios mamati sa atong mga pag-ampo nga atong ihalad uban sa pagtuo diha sa pag-ingon.
Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo o malambo matag adlaw, diha sa pagtuo o paghigugma kang Kristo sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungod sa pagpaubsanon o matuuhon nga pag-alagad sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Kristo makaangkon og hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan o sa mga panudlo sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on magmanggihatagon sa ilang kaugalingon o musanong sa tawag sa pagkapari o sa pagkarelihiyoso. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-antos sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay sa walay tagtungod nga mohipos kanila, makadangat na sa langitong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Diha sa kahilom sa imuhang hunahunang kasing-kasing ibungat karon ang imuhang gitinguha ngadto sa Dios. O Dios, naghangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pag-ampo karon. Padayuna ang pag-amping kanamo sa ingon magmatinud-anon kami kang Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Kristo, maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusang nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw karon aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasaki sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinon-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala, ung sa tanang pundok sa mga obispo ung sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, ilabin na sila nga among giampo o gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya karon sa imong atubangan. Himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniyaw, ban kaniyaw, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong Amahan, nga pasayloon ta sa atong mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man naa kaninyo. Timaan nga kitang tanan, mga anak sa Dios, ipakita ta ang atong panag-inigsuunay. Panagdait kaninong tanan. Peace. Mga igsoon, kini sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagakang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Idoko ang mga ulo o pangayuang panalangin sa Dios. Ginoo, masayod unta o mahigugma ang tibuok katawhan nga Kristiyanos sa langit nung mga gasa nga ilang nadawat. Kini among gipangayo sa ngalan Jesus among Ginoo. Og manalangin kaninyo bansay inyong pamilyang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa dadanggog maog kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.